Pero may magkalawahay ka eh. Pero may kamawahay mo kaon. Kaon nagtarong. Bye-bye. Dagkuhan na sir. Dagkuhan na. Isdo. Wala siya itapos ba duwag mo. Saksakan law. Isrado ni mo kanila dre. Nagbigat. Dugong ba kami? Ha? Dilebit tayo la isra, dilebit dre area iyo isrado. Okay, sudlan lang butang relax lang para. Dire. Yo, what's up? May buntag sa tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan karon kay January 8 na ta, adlaw Domingo. So, nagtrabaho gyapon mo diri, nagtagyapon din akong istorya nun. Trabaho gyapon mo diri sa props no. So, karon ang atong buhaton karon kay kani isda. Buhat og isda, guys. So, nagkuhan ako diri, nagpattern ni ganyan sa sir diri ani. Buat zero pattern, nag-cutting namin dira. Ano ko na-cut? Pattern. Ya, kuwang na lang na siya kuan. Gamay, kuan lang. Kuan na siya kabuk isda buhaton mo 12 kabuk. So, na dito sa siray, nagkuan. Buhat sa katong gipilo na ko gahapon nga Chinese fan, ano siya. Gipilit na ni sir. No? So, ikaw man na nagkuan. Buhat. Pintala na mo. So muna ang kuan. Itong gipilo-pilo na to nga kuan gahapon. Kartolina nga baga. Unya. Karon nung tanong adlaw Domingo, adlaw iting papahuli tataron. Pero nami dire nangitag itang inabuhi. Sir. Walay paway. Oh. Angay kita tayo pahuway ron pero saan hinalan ta mo warta. Pobre man ta dapat liog kita no. Liog ta kay pobre ta ko no. So ako sa trabahoon, ang tuwas no nya ikaw man na amo ni siyang pormahon nya stay tuned mo diha no kay manuban ta niyo sa amo ang buhaton ron. Manatag cutting guys. So medyo sakit akong tiyan no. Sakit akong tiyan gid. Sa tunog ron ni gabi. Di tugnaw kay ganyan kadlaw. Oo. Tabang ta master dire. Mana ko? Sa bata dire. Rugbihan $. Ko? Ito sa rugbihan day. Ang siga kili dire no? Ayan lang na yun. Tawa na siya kay magkat to karta lang. Na. Tiguang ano ugnaw sir. Tiguang ugnaw. Bungot ba? Dato ni kawanan dire guys. Tani kawanan kay napay baton nga lain si master. Kapit. Ay sideline guys. Dahan kuan. Panginabuhi ba? Kani. Mana ini karta? Kani say. Para mas bati ni nga drum. Ya. Sabi nila ni master sa muang kuan ron, sa mong trabaho kay kuan siya. Kanang unfinished apas, business. Oh, unfinished business siya. Apas giwan siya, apas ba apas. So, gisabi na lang ni kay para kuan mahuman. Unfinished business. Kaya siya. Ang importante diha nga tanan trabaho mahuman gini. Brother. Puro tra gini human. Dungan ni human tanan. Gini human kami human. Ayun balakay. Kita daw tiyan jare.
Kita kuntian. Lain. Naon. Sakit yan, gawin warta. Itu yang kayak aku naik kwarta. Murag inana. Sakit kuntian guys. Tunog lagi nih, tunog. Teh. Yo, betatag. Kung Sprite ate. Nyudutan nyo guys. Sudah no. Minta gumawa na sakit kuntian kay murag. Bikil guys trabaho. Oh. Minta mamana niya hapon no. So, karon kaon ta. Nudto na mo di hapon. So, hapon guys no. So, karon gay kuan na. Alas 2 sa hapon. So, ganihan nakatugtog ta ganiha gamay. Na sakit na gyapon kuntian. So, si master dito nagtrabaho na si master dito. Kita dire kay magkuan na ta. Rugby na ta ni. So, yung binuhot. Ito na siya ang butang rugby kay kuman ato ni siya ipapilit dayon mo porma ni siya gan mo siya mahimong 3D ba 3D nga isda kay ani flat ra man ni so ato ning trabaho no ato ning rugbyhan sa nya ikaw man ato ning buhaton og kung say mabuhatan ni tan-aw lang mo da kay lisod kay explain basta keep watching lang mo keep watching. So nanay uga nga kanang giragbihan guys tara. Nanay uga nga. Basta ko dai gamay. Uga na siya no. Kanay bud. Uga na ni. So ato siya papilit din ikaw man ato papilit. Ato siyang butangan nato eh. Palamanan nato para mo mura siya kuan. Basta ay gusto i-explain tanaw na lang mo dia. Hindi rin non. Ang ubos sa dili butangan sir no? Ang ubos sa dili papilit no? Guys. Ano ni siya kurma guys oh. Gawasan tinay. Ano? Yan siya. Masog magburot ba? Nya. Wala pa lang siya matarong kay ang uban nga mga niragbihan kaya ano ba nga kanlat. So ako sa nitarong ko na. Ako sa ngayon ug mayo. Unya. Kita lang ako sa inyo ang ano, resulta ni. Kaya nakampra yun. Tarong uno ni. Mga laksi ba. So asang kan ako sa nintarongon niya ikaw man ikayo na ni kita sa inyo kay daghan pa ni pud daghanan kana napana apa bay-bay pa yung trabaho no so ang ikare human lang ani finish product lang lang ipakita sa inyo ha so after pila ka struggle og niragbihay no limpyo kana so nakapurma tag usa usar pag gabuk anay naglibo ko sa rugby guys so rugby ba jud ni siya kay hinay kay mo pilit nya dali kay malaksi napausay no so may pagkatag na trabaho kay rugby tubadlong ngano kani basin ko ani siya naglain ng lawas kay ang panahon so kada lang sa kay malakaw min sir so ano siya no isda kumbatihonon pa na ang isda punya kuan yan lang sumpay kay paman sunod na lang sunod so malakaw sa mi Armin kino Ito nga kan dako mo sa dira. Indot na tuluan kita ka sa mga liter tulo J Sayo pa dira gigamay na dira. saya sayo pa ko Ang manoy. ano no Ana mo. Ba. Awa. Be sa mga liter tulo no lah grabe tuluan do ka ko may tuluan rabo ng buang na ano batik lang na ron man
Tubang ko no? Lah. Nga, gamay kayo. Samot kabate. Gibate, kay maayos buang. Tingnan ay, di naman, uy. Ano to ganyan? Sakto na to ganyan. Isa pa ang litera, G. Isa pa. Timan, isa. Tag 5 ka liter. Di ko kat bayar. Ugan na turo. Ugan na turo. Ugan na no. Pilito. So, mga siya tanang karong adlaw mga gano, mga katambay. So, kaniya wala na ko ka video no, kaya na busy mi nya. Kan, na may buhat na nalimot sa gyo. Kay tungkol sa kadagan mong gibuhat no, kay nagtiwas mi na niyo. Ano mga isda. Dago kay mig kuang isda. Gamay na lang nagkulang. Mga tulo na lang kabuk, dre. Mo na yung ginlanan. Tulo kabuk. Kuwangan ni buhaton na mo nya. Alas na mo pilitono no. So alas 11 na. So mga tuog sa mi kaugma trabaho sa mig balik. So ito sa nitabang ato amigo. Kating-kating mo siya. Para silahan ning kuan. Sa yung subject do? Arts nila no kasir. Arts appreciation na do? Arts appreciation nila kasir. So muna estudyante nga buutan no kay sa iyang maestro maguwang na yung maestro. Ganda nga mo siya. Burit-burit. Ingon siya, di ko na siya madlock, di siya magbong. Sir, hagbunga na sir. Karabong yung natuwa na sir. Taktis ko siya gumayo. Para kung di siya kasabahan siya maguwang. Mga ano, atong isda, o pagdumama atong isda guys. So, hopefully mahuma na siya ato na mamuning tiwasan ugma ya ato sa tapos no kay dugdug ka naman so kita tayo balik ugma no so anawat ko nga nalingaw mo so pabilin mo sa pagsubaybay Ganay TV out see you.